Karon nga nakakita na kita og mga kuta sa amihanang bahin sa Subo, ato usab subayon ang mga kuta o bantayan sa hari sa makatang dapit nini. Adto ta magsugod sa Argao kay duna pay nahibilin didto nga mga timailhan sa iyang usa ka pagka fortress town. Ato'y kahinabi karon si Roel Rigor, usa sa mga pioneer gyud sa pag-document o pag-inventaryo ni ining tanang mga istruktura panahon sa Katsila. Well, unsa may mo'y kasulti? Bahin ani nga struktura unsa man ni siya mo ni ang Adyo, kani ang nasa tong likod, no? Mo ni ang Puerta Marina, ang ganghaan ko, no? Matud pas taga Argao, nga mao jud siya portahan nagpatubang sa dagat. Dinhi nagsugod ang muraya or koral sa dagat, nagliyok sa atong tibuok nga poblasyon. Panahon sa Kastila, maora ni ang poblasyon gitukod sa mga Kastila. Pagprotektar sa mga tao, no? Kay against, no, sa mga pirata nga gikan siguro nag mga lain-laing lugar atong panahon na diri sa Kabisayan ug Mindanao nga manguhag mga tao. Mao na ilang naandan kuno nga gawi bisan sa wa pang mga Kastila. Pag abot sa mga Kastila, murag ni grabe man og maayo ang ilang unsa ka kompetisyon bakato, no? Mao na nga nihukom ang mga Kastila dinhi og mga Argawanon nga magtukod gud sila baga og lig-on kaayo nga koral para maprotektahan ang ilang poblasyon. Dili lang mao kini ang muraya jo or ang fortress town sa Sugbo. Ang south, ang habagatang Sugbo, dunay mga lungsod nga giprotektahan gyud og mga koral nga naas dagat. subay sa giingon ni Professor Roel Rigor, ato karong susihon ang mga paril nga naglangkob sa fortress town sa Bulhoon ug sa Oslob. Mao ni ang parte sa gingon nga muraya sa Bulhoon. Taas kinig 120 meters by 80 meters gitukod ni Fray Julian Bermejo. Sulod sa 1806 ngadto sa 1832 isip fortress nga town nga nasa sulod ang simbahan, ang kumbento ug daganan sa mga tao in kasog moabot ang mga pirata. Mao ni ang gingon ni Roel Rigor nga ang muraya sa Bulhoon. Hantod karon muraya lang gid gihapon ang gigamit nila nga word aning lugara nga naa sa sulod nga enclosed pa gihapon except sa usa lang ka lugar nga moagi ang dalan nga gitangtang sa mga Amerikano ang usa ka side sa wall, pero kining tulo ka sides solid pa gyud nga protektado hantod karon busa tawgon gihapon sa mga Buloanon kini nga muraya. Nganong nahimo mang sentro sa depensa batok sa mga Moros o mga pirata ang Bulhoon sa tibuok Kabisayan. Ang sekreto ni Julian Bermejo mao ang pagtukod og usa ka dakong baluarte diha sa ibabaw aron mudawat sa tanan nga mga signal nga mga flag sa tanang mga bantayan sa hari dinhi sa south sa Cebu o dito sa southwestern side o sa atbang nga Bohol o Siquijor. Tanan nga signal dawaton dinha og ipasapasa sa mga watchtowers aron ang tanang mga baruto o barangayan nga ilang nangatukod o naporma dinhi mutagbo gidayon sa mga pirata maadlaw man o magabi. Tungod ni ana by 1854 halos wala na mga pirata sa Sugbo kay sirado na halos ang tibuok kapupudan sa Sugbo, Bohol, Siquijor ug Negros tungod sa gitukod nga Central Telegraph Station nga gagamit og mga flags para mag-istoryahanay ang kada isla og lungsod pinaagi sa mga bantayan sa hari. Mao kini ang usa sa pinakadakong baluartes tibuok Pilipinas. Gitukod ni Julian Bermejo dinhi sa Bulhoon ug na-impressed gyud kaayo ang Governor General sa Pilipinas nga si Pascual Enrile busa iyang gipadad-an og mga kanyon ug armamento si Padre Julian Bermejo ug dinha nagsugod ang kinatibuk-an ug systematic nga depensa batok sa mga Moros ug pirata nga nasentro dinhi sa Bulhoon alang sa tibuok Kabisayan.
Buhi pa kaayo nga saksi sa kagahapon ang mga paril ug mga baluarte sa Buloon. Karon atong adtuon ang usa ka kuta mas karaan patingali sa Argao ug Buloon. Kini mao ang kuta sa daan lungsod nga gitawag sa mga lokal isip Istaka o Military Detachment. Niata karon sa daan lungsod Oslob. Gitawag kini nga daan lungsod kay gituoan sa tanan nga dinhi gyud nagsugod ang primerong pueblo sa Oslob. Adtong panahon na mga 1700s, sige man gyud ang atake sa mga Moro gikan sa Balangingi, gibuhatan siya niining meter thick nga mga walls nga gasurround pa gyud sa dako nga area dinhi sa daan lungsod. Kining tapad nako baluarte ni siya naa sa tunga sa usa ka side sa wall. Tulo ka baluarte ang nagatubang sa dagat and then kanidayon nag-enclose ang mga muraya o mga walls sa mismong settlement nga walled. Mao siguro ni ang inspirasyon ni Bermejo nga magtukod sad og mga walled nga mga pueblo didto sa Buloon og sa Argao og sa uban pang mga lugar. Karon abandonan na ni siya property ni sa simbahan apan dunay negotiations with the local government of Oslo nga mag-exchange og properties, hopefully unya tarungon ni siya ayuhon i-restore sa iyang past glory aron ma-appreciate sa tanan. Kay mas dako pa ni siya sa Fort San Pedro. Dako kaayo ni nga kota ang naa diri sa daan lungsod. Sa southeastern end ining mga paril sa daan lungsod, makita nimo ning octagonal nga baluarte nga crenellated, no? Murag na mga ngipon ba? Murag yung sa kanang mga katsila nga mga palasyo or mga castles. Sa ibabaw niya dunay seal 1789. So inana around that period ang pagtrabaho niining gitawag og kota o istaka sa daan lungsod sa Oslob.